Sa ngalan samahan o sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Dios o ang panagiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Manausab kanimo. Mayong buntag sa tanan. Mga igsuon maghinulso kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kaninyong mga igsuon, kaya nakalapas sa dako iyamot, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dabong sala. Busa nga muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kanino mga igsuon, aron inyong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasiluon sa atong mga sala, dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka. Kristo, maluoy ka kadao. Ginoo, maluoy ka. Ginoo, maluoy ka. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug walay katapusan, manduoy ang among mga buhat, aron makapahimot kami og himua nga magdaghan ang mga maayong buhat diya sa ngalan sa imong hinigugmang anak. Kini ang gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang sulat ni Samuel. Unya miadto si David sa tulda nga tagbuanan. Milingkod siya didto aron magampo. Mingon siya, kinsa man ako Ginoong Dios, unsa man ang akong banay nga hangtod karon maguban ka man kanako. Apan alang kanimo diyutay ra kini. O Ginoong Dios, naghisgot ka usab mahitungod sa banay sa imong sulugoon kaniadto pagayon. O gipakita mo ako sa umaabot kong mga kaliwat. O Ginoong Dios, gihimo mo ang Israel nga maimong nasod hangtod sa hangtod. Og ikaw, o Ginoo, mahimo nga ilang Dios. O karon, o Ginoong Dios, tumana kanunay ang imong gisaad sa imong sulugoon og sa iyang banay. Og pasidunggan nila kanunay ang imong ngalan og miingon sila. Ang Ginoo nga labing gamhanan mao ang Dios sa Israel. Og tukuron sa atubangan mo ang banay sa imong sulugoon nga si David. Kay ikaw, o Ginoo, ang labing gamhanan, mipahayag man niini sa imong sulugoon sa pag-ingon. Himuon kung hari ang imong kaliwat. Busa, nangahas ang imong sulugoon sa paghimo nining pag-ampo kanimo. O karon, o Ginoong Dios, matuod ang imong gisulti, o nakasaad ka niining butang nga maayo sa imong sulugoon. Busa,
ikahimuot unta nimo ang pagpanalangin sa kaliwatan sa imong sulugoon, aron mulungtad kini hangtod sa hangtod. Kay ikaw, o Ginoong Dios, nakasaad man niini, ug tungod sa imong panalangin, mabulahan hangtod sa hangtod ang kaliwatan sa imong sulugoon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David iyang amahan. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David iyang amahan. Hinumdumi og Ginoo si David og ang tanan niyang kabalaka. Giunsa niya pagpanumpa sa Ginoo, pagsaad sa gamhana ni Hakub. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David iyang amahan. Dili ako musulod sa balay nga akong gipuy-an, nimuhigda sa higdaanan din ako magkatulganan. Dili ko patagpilawon ang akong mga mata, ni papahulayon ko ang akong tabon-tabon. Hangtod kapangitaan ko gluna ang akong Ginoo, usa ka puloy-anan alang sa gamhana ni Hakub. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David iyang amahan. Ang Ginoo nanumpa kang David, usa ka malig-ong saad nga dili niya bakwion. Palingkuron ko sa imong trono, palingkuron ko sa imong trono, ang imong kaugalingong anak. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David iyang amahan. Kung ang imong mga anak magamping sa akong kasabutan ug sa mga kasuguan nga akong itudlo kanila, ang ilaw sab nga mga anak hangtod sa kahangturan, mulingkod sa imong trono. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David iyang amahan. Kay ang Ginoo nagpili sa Sion, gipalabi siya alang sayang puloy-anan. Kay ang Sion mo'y akong pahulayanan sa kahangturan. Diha kaniya magpuyo ako, kay gipalabi ko siya. Ang Diyos maghatag kaniya sa trono ni David iyang amahan. Alleluia, alleluia, alleluia.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kinimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. May tabo bagod nga may tawo nga magdagkot og suga aron lamang taguan ilalom sa gantangan o ilalom sa katre. Dili ba iya kining ibutang sa tungtunganan? Walay tinaguan nga dili mabutyag ug walay gililong nga dili madayag. Kun duna kamoy dalunggan pamati kamo. Og si Jesus mingon sab kanila, matngunin ninyo ang inyong nadungog. Ang mga lagda nga inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios paghukom kaninyo, apan labaw pa kahigpit. Ang tao nga may iya ng daan hatagan pagayod, apan ang walay iya, bisan ang diutay nga anaa kaniya kuhaon pa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga around 60s, mga 60s o sa among probinsya wala pag yung kuryente. Among gamiton dito suga ka ng lamparilya, botilya butangan og pabilo nya sa sudlan og gas or kerosene. Mao ginay among suga lang magabi. Malipay lang mikon magpiesta kay mo gamit man og Petromax, hayag kayo. Kini nga ang suga mo ni gigamit ni Jesus paggulagway sa atong kinabuhi sa pagtuo. Kung walay suga, walay pagtuo, walay kahayag ang atong kinabuhi. Ngit-ngit. Brown out. Muna ang pagtuo sa atong kinabuhi, muna ang suga nga mudanag sa atong kinabuhi. Si San Pablo nag-ingon siya nga kung wala ang pagtuo o paglaom, ang atong kinabuhi miserable. Inyo kang ma-imagine kung wala kay pagtuo, wala kay paglaom sa imong kinabuhi. Labi na sa panghitabo sa karon sa atong palibot, puro kagubot, katalagban, corruption. Unsa naman ka? Nga lang ka ba? Naapay gira dito sa Iran, sulong si Trump dito sa Iran, ano itong mga armada. Unsa na ka kung mag-12 World War? Kung watay paglaom, wala na. Ang paglaom o na ang naghata og kahulugan sa atong mga sakripisyo, atong mga kasakit. Kung wala ang atong paglaom sa usa ka Dios nga makagahom, ang atong mga sakripisyo walay bili. Ang atong mga kasakit walay hinungdan. Di ba? Ang atong suffering has meaning because we believe in God nga walay malilom kaniya. Walay malilom nga mahitabo sa atong kinabuhi nga di niya nasanay balo. Madili niya ma-appreciate ang tanan natong mga sakripisyo alang kaniya.
Sumunod paglaom, nagwanta karon, nag-antos ta, alang sa Ginoo, sayo ta nga adunay hinungdan ani, adunay sangputanan. Sumunod atong paglaom. Magkagyera, basta na ang Ginoo. Na ay makatalagman, basta na ang Ginoo. Di kita kaangay nga mahadlok. Kung paglaom nga, naghatag ka na ito kadasig, bisan pa sa mga kana nga paglaom, kana nga pagtuo, ato nang nadawat. Sa diyang kita gibunyagan. Pero kung nga pagtuo, kinahanglan nato na siya sa masusuga nga kinahanglan imong butangan og gas para siya magsiga. Unsa man ang fuel sa atong pagtuo? Maayong buhat. Good deeds, kanunay nga pag-ampo, constant prayer, good works, sacrifices. Aron kana kanunay magsiga. Pag-ampo. Kung walay pag-ampo, dili muawp ng imong pagtuo. Kung walay maayong buhat, ang pag-ampo kung walay buhat, wala ya. Useless gapo na. Sige lang kag ampo, sige kag simpaw niya. Wala kay pagtagad sa imong mga isig kaingon, wala na, di gapo na. Kini nga pagtuo, dili lang atuo na. Dili na atong apuon lang, ako ra ni. Kinahanglan nato na ipaambit sa uban. We share that aron mulamdag, Ang imong kahayag, imong ipaambit sa uban, asa ka mga lugar. Ang imong kahayag mo yung mudanag sa palibot, kung labi na asa ka ngit-ngit ka na imong mga silingan. Imong mga silingan, mga adik, mga palahubog, sugarol. Dili pwedeng ako rin kuhan, ako rin kaning suga, ako rin butang sa akong kwarto. Ipadanag na para makita nila ng mga silingan, mga badlungon ng mga silingan. Pinagi sa maayong buhat. We share that faith kay mo naghatag ka nato sa Ginoo. Ang atong simbahan gitahasan sa usa ka espiritu nga magpadayag, missionary spirit. We belong to a church who was given a mission to preach the gospel, to share the light to other people. So kanang imong pagtuo, dili na taguan rin mga, di, sa amo rin ng pamilya, way labot ng umasilingan ng mga lahubog, mga irihis. No. Atong katungdanan, atong misyon, ipaambit ka na. Sa ato, kadagan sa ato is ato ulang. Me and my God, spirituality, ako lang. Sige, huwag ko ka na maglubina ko, dangkot kong kadila, simba ko. Ako lang, huwag ko'y pakialam pagtagad sa uban. Di man na, pwede. Kaya kita mga missionary disciples of Jesus. Lakat ka mo sa tibok kalibutan, isangyaw ang maayong balita. Muna nga itong mission. Dili makinanglat ang bagay mong missionary. At ito sa Africa, sa pang lugar, diha sa imong lugar, asa kadapit, be a missionary to your neighbors, to the community where you belong. Share the light that you receive from God, the faith that you receive from God. Kana nga kahayag dili na kanunay magsiga kung walay fuel, walay kerosene, walay sa pwede na fuel nga maibutang din na may lana sa mga pag-ampo, constant prayer, persevering prayers.
charitable works, buhat sa kaluoy. Nga ang atong simbahan, sa Bersaregla, nag-awag nga, we share what we have sa mga women deprived of liberty. Unsa man ang women deprived? Kanang tuwa sa suong na priso mga babae, at mga igsuon natong babae nga na priso. Modernitag mga hygienic items pang babae. Mushare ta kay lisod ba lang mapriso ka? Sana ay mong pamilya, ay mong biyaan. Share the light. Charitable acts na. Atong linog, atong baha, atong bagyo, kita nag-ambag ta para adun tayo ma-share dito sa atong That's charity. That is the way we sustain the light, the lamp of our light, atong pagtuo. Sakripisyo, sacrifice. Daganda pamaagi sa pagsakripisyo para sa Ginoo. Sumana ang mga pamaagi aron ang atong suga kanunay nga magsiga mudanag alang sa uban. Manindo kita alang sa pagampo sa kapilingan. Magampo kita nga to sa Dios ang Amahan aron magmakanunayon kita sa atong bukasyon nga mamahimong kahayag sa kalibutan. Ug mingon kita Ginoo, pamatiya ang among pagampo. Ginoo, pamatiya ang among pagampo. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, mamahimong dakong kahayag nga magsiga diha sa kangitngit niining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pagampo. Nga ang mga nangulo sa kalibutan, musiga isip badlisyo sa paglaom, diha sa kinabuhi sa mga nag-antos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pagampo. Nga ang mga tanang Kristiyanos, mahisama sa kahayag, tumoy sa bukid nga mo'y mutultol sa katawhan, sa ilang pagpanaw ngadto sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pagampo. Nga ang mga masakiton, mga idaran o mga pinasagdan, padayong mulaom tungod sa kahayag sa mga nag-amuma kanila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pagampo. Nga imong tang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ngalangdon Teopilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pagampo. Nga ngatong mga minahal nga nagnaguna ka nato, nadanagan sa kahayag nga walay pagkapalong, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatiya ang among pagampo. Diyos among Amahan, ihatag ka namo ang bagong pagamgo o gusog aron mangako kaming mualagad sa among kaigsuunan ug sa maong paagi ang imong kahayag among mapadanag ngadto sa tanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo ka mo aron nangako ang iyong sakripisyo dawat mong ta sa Dios nga Amahan nakagagahom sa tanan. Duwato nun ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa itong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang among mga halad, nga sa pagsantos ka namo imo untang idugot nga magluwas ka namo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong.
Santos nga Amahan, Diyos nga tunay ug makagagawom sa tanan. Angay matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinagi ni Kristo among Ginoo. Busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagday. Duyusab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay huno nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Sonus, Sonus, Sonus nga Ginoo, yun sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usada sa kahitasan. Doy unang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usada sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanino. Sa samang paagi po sa panihapon, di kuha sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginawang imong simbahan sa tibok kalibutan, himuang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab nga among mga igsuon nga nangamatay malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan.
Timuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga mahan diha sa kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magampo kita samahan natong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga himo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug may layuos tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa Ginoong si Kristo na yun ka sa imong mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kinimo. Pakita ta ang paginig suunay. Cordero sa Diyos nga nagawag ka sa sala sa kalibutan, kaluoy kami, kaluoy kami. Cordero sa Diyos na nagawag na sa sala sa kalibutan, kaluoy kami, kaluoy kami. Cordero
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay magkalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Gamay lang nga pahinumdom, kung mo kanta ta sa choir, dili ta magpakuntis kung kisay kusog ang tingog. Naminaw ta sa atong kauban para na adunay harmony. Pareho nga atong volume sa uban. Dili ka nang mas taas ang atong tingog kay dili may paminaw, no? Mayagaw ang atong ang choir kung magkuntisay ta kisay kusog ang tingog. That is not the purpose of choir. This should be harmony. Pare-pareho ang volume sa matag usa. Kaya doon na may uban, di lang nasa mga choir pataasan og tingog. Ako nang sa isang Domingo. Maminaw ta sa unsay tunos sa uban nga di ta mo labaw. Sabta ba nato na? Kaya sa sunod akong ipa-ombudsman ka na makusog ang tingog. Tawagon ako si Juan Rimulya. Bagampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugot ka namo nga sa pagdawat namo sa imong grasya nga makabuhi. Maglipay kami kanunay sa imong hatag. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang naihala ng santos nga misa, lakat kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Magamban kita karon, mga anak sa Diyos. Nabulahan kitang tanan sa iyong bendisyon. At tunday ko ng amahan ang anak ug Espiritu Santo, karunog sa gihapon atong pagsimba